So hello. So welcome sa atong sa second part sa atong video sa atong webinar. Last time na humanda sa methodology and kani atong discuss ang mga skills nga imong kailangan tun-an aron maka-earn ka sa stock market. Duha na sila, TA and FA, technical analysis and fundamental analysis. So TA and FA dili na sila chismis analysis and Facebook analysis. As previously discussed, dili maayo nga maminaw ka sa chismis sa Facebook, maminaw ka sa chismis sa Instagrams, sa kung unsay maayo nga stock paliton, usahay pod makatanaw-tanaw kog mga balita katong ilahang mga gipang chismis nga stock. Dayon ma-entice na rin kang mopalit. Dayon you'll be disappointed lang dayon. Cause usahay ulahi na ka nakapalit or kung nipalit man gani ka, ni successful ka pero dili siya ingon consistent. So ang una na to discuss is ang fundamental analysis. Fundamental analysis is the analysis of a stock or company through the use of economic factors, company growth, financial ratios, and other different factors that can influence a business. Example sa mga tao nagagamit og pure fundamentals kay si Warren Buffett. Not Warren Buffet, Warren Buffett. Last na nga meme. Basically, at its core, ang fundamental analysis nag-compute sa fair value sa mga stocks. Fair value is the supposed value sa isa ka stock based sa iyang earnings potential, iyang balance sheet, economic factors, and others. So to learn more about fundamental analysis in detail, you may read The Intelligent Investor, the definitive book on value investing according kang Warren Buffett. So ako kaya tapulan man ko so wala na ko na gamit ang analysis, pero if curious jud ka ani na method, let's dwell on it a little bit. Kung pangitaon sa una sa fair value sa stock is ako broker called Financial. So ato nang explain later sa Bloomberry and ABS-CBN. So the pros and cons of the fundamental analysis is that you can ride long-term trends. Dayon value investing, na value ang imong gi-invest nga mga stocks, less prone to bankruptcy, less prone to volatility. Anong less prone man sila kay tungod ang imong stock nga gipalit kay naay tarong nga earnings, naay tarong kumpanya gyud. So mo nang inana ihang pros. Ang cons niya, too many factors to consider. Wala siya definite entry exit point for ang iyang risk management. Dayon ang analysis can be subjective. So no definite entry and exit point. Mapalit ka kung undervalued ang stock, meaning ang price lower kaysa sa iyang fair value. Mabaligya ka kung stock overvalued, meaning ang price higher sa fair value. Poor risk management. Example, a fair value sa stock 50, pero ang price niya ron kay 40, since undervalued man siya, mapalit ka. Pagkasunod bulan, nag-30. According sa imong analysis, ni samot ka undervalued, so palit na pud ka. Hangtod sa nag-20 ang price, 100% na ang down gikan sa 40 pesos nga original imong pagpalit. Pero since mas ni barato man siya sa fair value, mapalit yapon ka. Bahalag 100% na imong loss. Dayon, isa ka call niya, analysis can be subjective. Lahi-lahi na investors, lahi-lahi og factors na gigamit sa pag-compute sa fair value. Walay sakto, walay mali nila. Ang maka-decide kung sakto ka kay if musaka or dili ang imuhang stock. So example, Bloomberry. Atong August 12, 2016, naghatag og analysis ang Call Financial. Fair value sa Bloomberry is 7.9. Ang iyang current price is 6.09. If ever nga mosunod sa fair value, which is the supposed value sa stock, na kay percent gain nga 29%.
So kung nipalit ka dire, baligya nimo dito sa 7.9, nakay ginansya nga 30%. Pero before that, ato sana i-discuss. August 12, 2016. Price 6.09, fair value 7.9. So since ang price less than sa yung fair value, undervalued. Hence buy. Ninaog ang stock, nakay 28% loss. Pero since ang price kay 4.44 naman, samot ka undervalued. So buy again. So assume nga na buy ka 1,000 shares dire, buy ka 1,000 shares dire. Pagka April 5, 2017, ang price already 8.35. So overvalued na. Sali mo ang 2,000 ka shares. So if nag-invest kag 10,000 pesos, 1,000 ka shares sa tong August 12, 1,000 ka shares pod pagka October 5, naa kay 55% return. Since ang con of financial analysis is no defined exit, you sold it when it was overvalued as per analysis. However, ba diri nabaligya na ka kay 8.35 na, diri niya ang fair value niya 7.9. Pero na-miss nimo ang kay niabot pa og 14 pesos ang stock. Na-miss ka og 159% on imong profit. Pero still, gain is gain. Be happy of your gain. Bawal greedy sa stock market. Greed is bad. Unlike sa Dota, greed is good. So next, ABS-CBN example. Atong July 8, 2015, nag-release ang Call Financial og report. Ilang fair value is 73.5. Current price niya 62. So since palit ka kay undervalued, kay lower man ang price sa iyang fair value. So dire ninaog ang stock nga imong 55, mas ni barato ni dungag kag palit. Pag naog na pod niya sa 40, mas ni barato pa kaysa sa 50 sa katong dire ka ni palit nga 60. So dungag na pud kag palit. Gi-downgrade sa call ang ilang fair value from 73.5 na himong 42.7 pagka 2019. Upside niya is 100%, 146.54%. Since ang theory about FA is that stocks will eventually follow their fair value, meaning ug mopalit ka ABS at 17.32, dayon mosaka si ABS at 42.7, you would gain 146.54%. So ilang chika hold. So kan ka gipalit dire, palit ka dire, palit ka dire, palit ta bugad he. Ilang chika kay hold. So gawna ka nga mabawi imong losses, so nindungag pa kag ABS CBN na stock. Needless to say, apil kag hilak sa shutdown. Dayon, ang katong mga non-fundamental analysis users, tawan ra ka kay hehe, hindi naman ako apektado. So to clarify, I'm not bashing against fundamental analysis because Warren Buffett got his riches using this method. Pero using fundamental analysis alone is not enough. Ang technical analysis of fundamental analysis dili na sila kontra, they can go hand in hand. There are other traders nga pure technical analysis, na uban nga pure fundamental analysis, uban ilagi sagol. So that ends sa fundamental analysis nga part. Sa next vid atong i-discuss ang technical analysis.